Hi, simrang hilin eh. Magong buntag sa tibok kalibutan. Ug salamat Lord, nakaabot na tarong pizza 8 sa December. Karon di ay marong adlaw na tawhan ni Manoy Noel oy sa iyang ika-62 years ni Jaron. Happy birthday Manoy Noel. Amping kanunay sa imong lakaw gasa ka o God bless. Hinaton ta manino haba hinaton ta Manoy na tatagan pa kag taas kinabuhi. Makalampas pa kag 100 years. Happy birthday. Amping kanunay. Sa tautay ko diha nindo. Gaga ni Ma'am Ras o ni Rosemary ni Madam Gaga o ni Manang Linda. Nila ni Sisan, nila ni Zilwin, MJ o ni Kling Kling. Happy birthday Manoy Noel. Kita laman ta diha Rosemary sunod adlaw kay danhang kita ganan nimong ubi nga violet. Kuan akong panahon nga makaanak ko sa Cortez ang lahos ni ang ubi diha. Morning guys. Morning guys. Karang December 8 deron guys, ja mo greet me. Happy birthday ni Manoy Noel. Oy, ja happy birthday nimo Manoy. Mugrito. Oh, mukanta ko si Aliana Manoy ug kanang happy birthday sila. Happy birthday Manoy Noel. Kanta. Happy birthday Manoy Noel. Happy birthday Manoy Noel. So happy birthday nimo Manoy Noel. Manoy Noel ug tagaan pa kag daghang kayong grasya. Kita kanta atik mama. Kamu mo kanta la kamu kanta. Happy na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Manong Noel. So happy birthday nimo Manong Noel. Kailangan kag taas pang kinabuhi. Ya, pag amping ka Ulitaw na na sila Mama Rube. ulitaw ba na? Patay na, papa na. Ano naman na yung mga anak. Aba. Ya, Sa kas lang sa mari. boto guys, happy birthday nimo. Oh, sa tao kung kakanda alas mari. Kami nga mo, ami. Shout out ako din sa mga viewers na ho diha sa Cortez, si Ma'am Rosemary. Shout out mong tanan diha sa Cortez. Sana amping tanan. Diyan maghimo ko og kuan kanang Mo may lumpia ang Lumpia upper. vegetable. O yung ay Rosemary. lumpia pa. Madumunta lumpia o vegetable. si kuan di ay. Da. Nelly. Ruby Provinciana. Love you Oh, I Nelly. love you, Day. I love you, Ate Rosemary. Ano na? Sabi niya sa Rosemary. Love you Mama ating Ate Rosemary, na ako rin dilas nanay. Kay, liya malagis kuan. Ruby Provinciana. Katubuntag pa ron. Hindi mo ko Okay. lumpia vegetable. Kan si Rosemary, kaya niyagin si Mana ningan na ho. Nga kuan. Ipag-greet ko nung Manoy siyang adlaw na tawahan. Unang nag-greet si Aliana na ang kanta. Kay holiday man ron. Amoy opisina mong na. Holiday Nakon bay. Holiday ron. Basta 8. Pero sa una di man no. Bangon sa December ito sa Nay sa repistag na mo repistag conception. Awara ba ron 8 sa una? Nay. utsuman kuan man to. Di ba na may magpistag September pizza man to. 8? September lagi. Di ba na magpistag pizza 8? Makakumsat. Ano ginalagi pista ron? Ugma pa man ka mag-ihaw. Sa. Mamoy. O nang nakahigayon ko dari ko nanumbay ko ilan nanay sa Dumbuntag. Tupag matao ba na rin si Rubilin Provinciana sa Zuman na mata na. Ay, nagluto ko uguan Sa pamahaw dari sa bahay. Dahil po ko manimahaw ron. Ito manimahaw ko dari kay ako sa bahay. Milas Miri, si Herlin, basig mga nito ugma, si makapangita. Hindi agi mong ube, wata lang man yung ube kung sumabot diha. December, hapit na pag-December. Yung Sa ube ubi ba ha? ube jam. Kaya ko lang. Mag-uwi ko ubi dyan sa Cebu. Palit ako. Parang June man to, malingil pa nitong tugang. Maningil. Ngayon itong tugaot, tagwan, pag maging kilo.
Hi guys, madung buntag na ron guys. Buntag na po dya. Mo di hang greedy gabi guys nga kanang gusto nunon dya. Wa ko maka maputos na gabi ini hang lumpia vegetable kay niabot si Florami. Nagdaog ko ng isda og pasayan. So wala ni maluto ako sa padan day nay. Pasayan mo guna sa Cebu. Dya, wala na ko lagi sila magsinibo ko guys kay jajaja lagi dari guys ang sibaw ka sa mga Florami nga jajajaja. Mo lagi pininupog ka. Di mo katang Cebu. Di kay naanad na mo ko dito. Tugan pa sa kanaanan nga nasi ka taga Bohol man ka. Kaya guys, kay manaanan mo ka ng mataong sa jo. Mata jo sa jo dari. Inaanad po ko si bunga mata ko. Wa pa alas 5 mamata na ko kay magi was ang mga alaga dito manok. Pabo, gimingaw ko sa mga pabo dito manok. Hanggang iro. Pero di ko kadyo mingawan sa iro guys kay na may iro dari maglablab po na ho. Mura po di Dante. Pero gimingaw po ko ni Ili o ni Brownie. Istirok. Istirok. Ang si Ili. Ilinip ka baby. Makipag-video call dito si Ili galing na muna ko. Tanaw po sa camera. Ako to guys ato ning kuan guys, so ganahan na sila ron prito na ni pero magprito ko gamay kasi ni ganahan mo prito niya napamamisid anar eh. Sino ko lang pinito? Napo ni balbakuha ang giluto gabi guys. Happy birthday, Sir Noel! Oy! Gasaulog karon sa imo ang birthday. Unta, ulipadon ka. Unta, daghang grasya imo nadawat karon. Og hangtod sa kahangturan. Daghang grasya madawat. Happy birthday! 62. Hi, Pakals. Ikaw, tiri ka mo, greater? Yes. Lago. Happy birthday, Sir Noel Oy! God bless you always. Mahal bitaw, wag kay mo nangamusaw na. Dapat alyan na. Mugrit kong utro ni Sige, mo na to kuno. Happy birthday. Kuya. Manoy Noel. Happy birthday, Mano Noel. Das Ruby probinsya na. Nailen. Oh. Happy birthday bang Manoy Noel o Ma Nailen? Oh. Patubigitan na to, hilang mana nang sutsuk na. Kada uling tata na subusub sabay sa una pag uling tata sabay man to. Ato bang tigre? Ay degree. Sa dilang tigri ni kayo bumarang yung ka Mga makali. Kaya do ka naman ito nang pagkasuot Sa una kining dahili man ang danda. Oh, na naman tirig. Sila may dito mahal na para di mo dahili. Bay. Sige, Pero madahili kaya po natin kay magway dining. Dahil ko natamas punuan sa... kamunggay. Samantala dugay pa manawid. Pero ili... Hapit na. Ano nila? Dugay pa manawid din. Hapit na. Sukod man eh. Sukod lang. Isukod mo. Wala tayo pitang porma. Mamay dining na. Mura na sa ilasaryo. Naandab na ta. Noon kaya ruma. Siminto. Diyan ta makitas mga tao mga labay. Mga ni gipariprap kay bakbakan ranja watan dugmaho man nag-final na layout sa kasada. Masayang ramang pud di kono. Magbubulo rin. Pas na eh. Ago man. Ada lupa. Adyo kay pasindigan narataman. Oh, di kita nang apel. Pero matamura lagi. Ko na kunuhay. Sa pal mo kunin jo. Isa pa nagali pa hinuon kay nanay Ali. Oh, na Ano ali-alihan kay Mamikil na pud. Abay flu na pud ka. Aron di mo tiwas. Ano man gupuna? Ago. Bitaw to sa vlog bitaw. Nag-vlog bitaw ko na. Sumpay sa kay nabura kadyo. Kay mo makatungos. Ito ko kay ulo na kay YD. Ano ka ba? Nahagod na ba ito sa kapon? Wala kay kuan. Wala. dito Eh, ka. pati pag imong tiwas untingan natin. Katong rote tiwas ate. Buti ya, jaingan na pud. Kunin try na. Mga ka rival Henry. Kulay na mahuman kay kani Saan na? Bangunin ta ng botelya dir. Nasa asa man eh. Kaya ganito sa ako, obos. Ako lang mo boss. Ato sa ako, basin ako. Kaning katangan ko kay Ali nang dani, di arte ka tuglan. Asa? Ali ita ba? Gigisi kani magdami. kani dapat. Nanay sa ikas wood. Na diyan kay alihanan. Kau betul ng wood. Di, gisi di ko na pusnit. Uy, udah na Ah, kamu buat. Wood na, wood. Karang kay ko ano to? Udah trabajud na. Eh, nauli ana mo. Birthday pang Manoy Noel og Ma Nail. Karon may birthday ang Manoy Noel. Og Ma Nail inuwa na. Wa na yung birthday og ma, Bernice kang nanay na. Kanang gyapon sila birthday Oh, Di jara. jara.
Kabibo. Pareho ni mga Because kung sinilas. Hala, nagpikas kung sila si Bibi. Nakutungkas na yun. Butan din is probinsyana. Dok, kay luwas. Nakakali ko po ito, nabalik po. Mani pa ni... Bay karon kay kuan kanang holiday man ron. Timing nga nas-promise ako kusud basta holiday. Ako musud og holiday kay kuan. Holiday wa mo gilislihan sa munisipyo mo nang gamay ra lutoon kaya nila magluto sila ra. Nakanan ako ko nga di ka ko kumuduti ron pahuway. Sugod karon may pulis, service, bernis kay service ugma mo abot na pagkiyangan ni hatod ni Herlin dali ka bernis mo nag-adlaw nga nay di ko musod kay naghanan ako gani hang lutoon nilog din nanay sabi ko lang madali-dali hindi ko siguro ko nga pagkatungki sa man tong nag-birthday ng adlaw kanang nag-adlaw nga kumakay ba o happy birthday ni yung tanan kung nga mo rin nag-birthday rin kaulog ng adlaw tawan karon December 8 na karon kauwa na nga di ko pasensya ang gagaw karon nga di ko maduti taman siguro Domingo o Lunes kaya nagka-Lunes nagkasabot mo mga ligo ng dagat nga ugma kanoy di maabot itong hangmahon isa si Jijin Kasibo maabot na po ito siyempre magbanding-banding na po yung mga isuon kaya parang sara sila mo nang kung trabaho ko mo yung sige naman po kung trabaho nga na mga isang parang saramuli kani probinsana dali na ni balik tapos Jijin nga sa kamangod murag mo tambay ko sa mga sa kabuan nilis among mana nga ako dito sa kumutrabaho pawas ako sa ibang kamot nang uana nang sakit sa pagkamuon nga kadlaw di na namatian o sa kasakit wala sakit ba mo nagkaskas na yung siguro ni sig atubang sa bugno sa inyong kahapon mag-barbecue init namuot mangani ko kay nanawag ang kauban akong i-barbecue ko ron akong i-barbecue biscuit ron gawa puno ko problema nila mga problema na ako nila marang negosyo matbog ako pa hinuling kuan mag-agwanta ko kaya manghinayang siguro sila kay naarabaroy naman lagi bibos munisipyo kada gabi yusog na po oras pero amay mo kuan to kay kung duty kadang kauban di mabudjam duty ko ako naanam pa yung mga bata walang pasensya sa alaman karon kay nasa kusbay kaya ang bay mo rin nagkukuk mura nga hinlong sa ugma mabagod Sherlyn abot ang sa kaapo gani ka Bernie sigba abot ang mga apo pasportes wala kabas akong sabay sa mo to kita alam ta sa mga vlog mo to nga God bless na laman itong tanan amping mo kanunay katong tanan nagtimbayas ang vlog daghang salamat ninyo sa mga advice ang Ginoo mag-uban kanunay natong tanan Dias Cortez lagi mo to amping kanunay diha sa pamilyang Oy nila Manoy happy birthday God bless bye bye kita kasunod nga vlog na bye bye okay love you nitong tanan